Hot lunch. Okay, we're in my friend's garden. Oh, meron pa siyang limonsito. Uy, si, wapajud ko nakasulod diri dapit si. Naay tay sa ero. Asa dapit? Bantay lang. Kining ani mahal te, naamoy ani daghan sa kay naamon mo sa buhok. Fern. Mahal ka. Ah, di ama day kasi uy. Katong gihat pangayo na to ka day ba na maday ka Di daghan. oy, lahi ni siya katong kang dili man to pink kaayo. Pink man ni. Na light pink. Iko ani alan? Palit siya nang stock. Mahal biya na nga. Kan kay kag sili. Hala, halang ni siya si. Halang kay na. Unsay nga ani? Diya mo ko na sa Demonyo ni? Mao ba? Daghan nagsili uy. Oregano una apa rosemary. Sus. Diya man to yung barbecue. Pero maglimpyo lang gyud ka. Doggy. Kuan may magkuan. Ani? Ya dire giray gibutangan nga. Gikuranan dito tit. Nanindot. Nga kuan, dinha na siya may nagdecorate pero napuy. Ay, daghan nagsili ni Mugoy. Ay, daghan nagsili probiyag oh. Mangayo kog kuan. Plastic. Hala, bumbil pa. Hala, lahi lagi ni ihang bumbil oh, lahi. Pambantay din ha. Lahi nga bumbil nga style. No, gusto ko atong mother-in-law tang. Mother-in-law tang.